Ang imposible nga mahimuan og dalan sa unang panahon sa pagkakaroon nahimo ng posible kini ang pamahayag ni Kabinti Barangay Kapitan Alejandro Purgatorio. Matud pa niya nga dugay na nila nga gipangandoy nga mahimuan og dalan ang maong lugar gikan sa Purok 1 padulong sa Purok 4 o bisan ang mga katigulangan sa unang panahon nangandoy ni ining maong dalan nga mulusot padulong sa barangay hall sa maong barangay. Og dili lang kini nga dalan ang giablihan sa barangay Kabinti, daw usab kadalan ang giablihan padulong sa barangay Balintawak. Daghan usab nga mga lumlupyo ni ining dapita ang nalipay tungod sa maong dalan nga hapsay na ang ilang pag-agi. Ang maong dalan ang gibadjitan kini sa barangay nga mo kantidad og 600,000 pesos gikan sa ilang 20% development fund og sa pagkakaroon grabe lang una ang mahimo sa 600,000 nga budget. Apil na usab niini ang culvert. Dako kitag pasalamat sa Ginoo ani kay kini dugay na jud kay ini gipangandoy panahon pa sa atong mga ninono na mahimuan nato gini kalsada. Sa una mo ko aton lantaw ni kuan jud ni kanang murag imposible ba nga mahimuan to kalsada pero pag gustuhon jud nato og uban sa akong mga barangay council nga mo jud ni nahimuan ron. Ang budget ni gikaron ni sa to ang 20%. Ang atong budget ni sa 20% gibudgetan tani og 600,000. Ang 600,000 nga budget para ra ni siya sa culvert o graveling kay naman tay sapa gud kanaunahan kami makita nato no. Nga culvert o graveling and then kani mo gituyok man gikan ni og Purok 1, Purok 2, Purok 3. Lapos po ni og Purok 4 pa yung gala. Kini okay ni nga dalan sir. Si Barangay Kapitan Alejandro Purgatorio sa Barangay Kabinti. Ang Barangay Kabinti adunay national tax allotment nga 3 million pesos. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag sa Dakbayan. Iya,